pamilya sa Asel ko mapaabot sa among mainiton nga pagtimbaya sa imong pagsilibra sa ika-63 nga katuigan. Kami manghinaot nga ikaw hatagan pa sa lahat ng labaw mga gahom o kalibun sa panglawas, labi na niining atong eksperyensan karon nga pandemya, sa mga grasya pa nga ibubo kanimo sa imong pamilya, aron ikaw makapadayon sa pagsirbisyo sa atong mga katawhan dinhi sa Agusan del Sol. Kami dinhi sa Aselco family, pinanguluhan ni Mangkora Kulyantes o sa tanang mga board of directors o mga empleyado, malipayon nga mo greet niining imong adlaw na tanawhan. Daghang salamat o God bless, Governor Santikanin.